Okay mga igsoon, doon na tayo hisgutan dinhi sa gisulti sa balaang kasulatan kining Hebreo 10:5. Nag-ingon dire, tungod dinhi sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili ka gusto sa sakripisyo og mga halad nga mga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. No, dinhi mga kaigsuonan nagisgot dire sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan. But pasabot nga sa wala pa siya muanhi sa kalibutan, naana siya daan. No, nag-exist na siya. Kaya tungod kay nag-ingon diri sa Juan 1:1, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong, diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Kinsa ka ang buot gipasabot niini? No, ato ipadayon diri sa bersikulo 14 sa Juan gihapon 1:14. Kay nag-ingon diri, ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran, nakita namo ang iyang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. Mga kaigsuonan, kung atong tan-awon pagmaayo, tungod kay nagisgot dito sa unang mga bersikulo nga sa dayon na niyang anhi, but pasabot naana siya daan. Sa sinugdan pa lamang naana ang Dios. Kung tungod kay naging dire sa Juan, atong klarohon pagbasa para mas masabtan, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong, diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. No, magiskuta dinhi og creation, paghimo sa tanang butang niining kalibutana. Okay, atong tanawon diri sa Genesis 1:26. Genesis 1:26 nagingon dire, unya miingon na usab ang Dios, buhato nato ang tao sama sa atong dagway, sila mao magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug tanang ihalas nga mananap. No, sa paghimo sa Dios sa kalibutan o sa wala pay bisan unsa, atong makita nga sa paghimo sa kalibutan, ang Dios o ang anak sa Dios nakig-uban na sa amahan. No, dinhi klaro kayo sa mga bersikulo nga tin-aw kaayo nga nagsulti nga sa dayon na niyang anhi sa mga naunang mga bersikulo, nagpamatuod nga diha nagyud ang anak sa Dios, nakig-uban na sa Dios. Siya ang kaalam sa Dios, siya ang pulong, siya ang kahayag. Para mas klaro pa gayud nato pag maayo nga ang anak nag-exist na kay sama sa gingon sa uban nga si Jesus dili daw Dios. Si Jesus usa lamang ka propeta, pero klaro dinhi nagtudlo ang Biblia nga si Jesus anak sa Dios. Okay, nga sa sinugdan pa lamang ang Dios, ang anak kauban na sa Dios. Okay, atong basahon diri sa panultihon 8:22. Gunaron nato sa 22 mga kaigsuonan. Okay, nag-ingon diri sa 22, una ako sa tanan nga gibuhat sa Ginoo, ang una sa iyang mga gihigugma. 23, gibuhat ako niya sa sinugdan pagayod.
Okay, gibuhat niya sa sinugdan pagayod. Sa wala pa buhata ang kalibutan. No, naguna na ang anak, sa wala pa buhata ang kalibutan. Ang anak sa Dios diha na daan. No, ang pulong nga mao ang anak sa Dios diha na daan kauban sa Dios. 24, nahimugso ako sa wala pay mga lawod, sa wala pay mga tubod sa tubig. Diha na ako sa wala pa ang kabukiran o kabungturan, sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan ug ang mga kaumahan. Bisan gani sa wala pay yuta, didto na ako pagbuhat niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta, latas sa kadagatan, sa pagpahimutang niya sa mga panganod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuburan sa kalauran, ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglatas sa ilang utlanan. Didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya sama sa usa ka arkitekto. Ako ang iyang kalipay sa matag adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. No, kutob sa 30 nga bersikulo. Naghulagway ug nagpakita dinhi nga sa wala pay bisan unsa nga nahimo niining kalibutan na, sa wala pa buhata ang kalibutan, ang kalangitan ug ang tanan nga naa niini ang anak na anadaan. No, ang anak sa Dios iya nang kauban. Gani sa paghimo niya sa kalibutan sa Genesis, ang gisgutan nga himuon nato ang tao. Ang uban mo ingon og anghel daw na, pero dinhi atong makita nga ang Dios nga mao ang anak tupad sa iyang amahan sa paghimo niya sa tanang butang.